bay, makakuha man din isa ka buok bay, tiktos pa man. Samot na siguro kusgon bay, tisingan na ako be. Na, di jo basta-basta ako, kusog kay kung basuka bay. Pila ka ni bay, daw ihapon na nako. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Ah, 13 naman lang ka buok bay. Bungking na bay, pwede na ni burakon daw, burakon daw. Agay, na, nadapal pa yun, pero hapit pag naurot ko. Punta, bungking, punta ni bay, para dili ko madamis ba, daw. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Ah, bungking, manday gyapon. Di na ko mabalaka. So kanay, kay bungking man ako nakuha. So paris na nabilin. Kuha na po na ako nag-isabi. Alagpot, oy, bisag may inustora. Kani, burak ko na ko ni Vicky, nakuha na mag-isa. Balik na po ni kabungking. Yeah! Bang! Langkat, oy! Yo! Yo! Ako sugay! Yo! Yo! Kuya Al, naaraman day ka diri. Uy! Jan! Dali! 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 Hala, daghanan na ni mo plastiko ay koy. O man, sukol kang dampa na kay lastiko diha! Dali! Wala mong kuy plastiko oy. Dali sa ba! Dali sa ba! Dali sa diri! Sige, sige, mga anak ko. Unsa man? Lingkod! Unsa man? Ay, nakabalo ka. Daghang kay plastiko si Berto do. Mao gani no! Ato atong utuon ba? Himuon ka na mong kabidor pero kasabuat mang punta. Ni, unsa man ning pamagi Al? Puntahay ba, inigdampan ako, paris akong makuha nga lastiko, himuon ni mo bungkig, dungagan mo isa. Ay sige, kana raman di ay. Mo gani no, atong kurpuhon, bahino naman gyapon nato. Pamahin gid ah. Basta dili ka mga tagsa ko ah. Mga taglagi kay kauban naman ta. O tanawa na si Birto. Naanak di ay. La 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 la, la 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 la. Ay! Uy Bert, dali Bert. Nagdula si Arkeo, timing kayo ka. O, dagagay kong lastiko, dampat ta. Gusto ka tutong gisabutan na? 50-50 ta? Ayaw ka balaka di ako'y bahala ni mo. Dali na Bert, dampat ta. Oy, naanaman lagi kay kauban na. Naanaman lagi si Roger ha. Wala maguna siya lastiko, nagdula-dula na magunmigati kay God, kawa ko'y lingaw. Mao ka ni Bert no. Kung musukol ka, ano siya kalaban? Ay, dagan man po na kag lastiko, no? Sakto, gina kong pangani ay. Kay na ko'y kalaban. Nga, dagan pa po kong lastiko. Kani, tiba-tiba dyan taan ni Roger, kay dagan kay lastiko dyan, oh. Automatic na. 50-50 ta. Sige, ako'y pahala ni mo. 50 lagi ta. Dali na, Bert! Sige, sige! Dali, dali! Oh, sige, sige! Oh, sige, sige! Dali, pilahay man! Tag-20 ay rata! Pero tayo sa, dapat natin kabidor para walay magbinuang ba? Ayo, tama na no! Kay tikosan ba kay ka? Mao gani no, para dili ka makaduda ba? Jer, dali na Jer, mo ka na mong kabidor! Aw, sige sige Al, kuha na problema. Dali na, Bert! Nara akong 20, oh! Kaya ko na rin, be! Tarungan ka rin sa, basi binila na po na mo yung isa! Lagi, wa mo kay salig sa ako! Sige! Al, katuwa, bantay jud ka do. Ay, sabat dyan, mabulabog to mo! Ngano mo, nagsabot-sabot man mo? Dapat na dyan, tara! Lapan ito! Ya! Ya! Ay! Ay, ay! Nakuha ang isa! Ang kabido dapat magbuot na, huwag nakuha ba na? Jer! Nakuha naman na ako! Duha man siguro na ba? Ay, duha gid ay Bert. Yates! Sayang ay! Naduha pag yun ba? O diba? Sabi ko sa'yo eh, duha lagi! Sige na! Ikaw na! Tanawa bait! Kung saan ako sub di bait! Nge! Upat! Manggunaan! Unsay upat! Kaklaro ang tulo na! Tanawa upat ha! Parihanas ako ganiha! Hala! Unsay upat! Kaklaro ang tulo! Tanawa na ko Jer! Ug upat ba? Dili oy, bidaw be. Ay Bert, tulog gid ay. Nge! Parihaman ko na sa ako ganiha ba? Nagbitay ang isa! Ayaw na diha! Di makamuang kung sa'yo mong kapildihan! Hawa na diha bi! Yaya! Hoy! Paares na ba? Klaro kayo! Oh! Ang kabidor ay paihapon na to, anak! Eh! Ihapa, Jer! Sige, ako yapan eh. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Bungkig Bert. Eh? Abay na ko, pares! Murag nagduda, dyan duwa ba? Murag kong sabon eh! Sige na, tira na kay bungkig man. Sige, Jer! Mo dyan akong ganahan ni mo ba? Yay!
Hurot bay. Kusugag ibasukang Arki oy. Hala, horot. Kusugag basukan ni Arki, oy. O di ba? Haudi ko no. Jel, purito na ang lastiko. Hoy, unsaon niyang lastiko? Anak ko ba? Ako ang lastiko. Di ba kakadungog oy? Sige, dula ba ta? 40 hay. Sige, 40 ita. Pero kani ato mga lastiko, ipagunit ato ning uban kang Roger. Sige pa, para wadyo tayo kas, dali. Magkuhasok 40. 20, 30, 40. O, naraw. 40 ni kabuk. Ang mitan niya mga lastiko be. Imuapod Bert. Daro. Sige na, pagdula na mo. Sige, ikaw na. Ikaw na daw. Sige, sige. Sige. Oh, ikaw. Yeah. Ikaw. Ya. Time sa manghihisa ko. Hoy, Ark, asa man to tong kabidor, Ark? Mangira, mangguto siya. Mubalik na to. Ikaw no, kay di ka magpahiyong tao. Aw, abi na kog muli siya. Maimpas ang lastiko. Daghan ra biya ka to. Dili, oy. Di na, dampa na ta. Balik ra lagi to. Ya. Psst, ay, dali na ba? Sibat na. Ya. Ay, sige, Jer. Wait, ano to? Asa man? Ito na, oh. Wala man. Wala man good, Ark. Ay! Ay! Wait! Baldo ko ba ito? Bye-bye! Ngano gidagan man ni mo ko lastiko? Uy, Bert, paano mo ko? Bye-bye!